labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Uban sa mahal nga Birhen Maria nga atong gihandom niining adlaw nga Sabado, padayon natong iampo ang kalinaw, panaghiusa sa atong mga leaders sa katilingban, sa simbahan o sa gobyerno. Iampo sa natong padayon na manormal na ang atong kahimtang batok niining pandemic. O ato sang padayong iampo o pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang sa atong mga panginahanglan karon, labi na sa mga namalit aning atong DOPS, SBF, para sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tutlo gikan sa unang basahon sa Makabeyo. Samtang si Hari Antioco milabay sa Mesopotamia, nakadungog siya mahitungod sa usa ka syudad didto sa Persia nga gihinganlan og Ilimais nga gibantog sa iyang kadato sa plata ug bulawan. Ang templo bahandianon kaayo, may mga tami nga bulawan, kutamaya ug mga hinagiban nga gibilin didto ni Alejandro, anak sa hari nga si Felipe sa Macedonia, nga mao ang unang naghari sa Imperyong Griego. Miabot si Antioco og misulay sa pag-ilog sa syudad og pagpanakmit sa mga butang niini, apan wala siya mulampos tungod kay ang mga lungsuranon nasayod man sa iyang gilaraw nga buhaton ug nagtigom sila sa ilang mga kasundaluhan aron pagsukol kaniya. Sa dako niyang kahiubos misibog siya aron pagbalik ngadto sa Babilonia. Didto sa Persya, usa ka sinugo miabot kaniya nga nagdala sa balita nga ang mga kasundaluhan nga iyang gipadala ngadto sa Hudiya naparot. Si Lysias ug ang iyang kusganon nga kasundaluhan napugos sa pagsibog gikan sa mga Hudiyo nga gilig-o na karon sa dugang nga mga hinagiban, kahimanan ug mga sinakmit nga ilang nakuha gikan sa gibuntog nilang kasundaluhan. Giguba sa mga Hudiyo ang butang nga gihinganlan nilag ang makalilisang nga talan-aon
nga gitukod ni Antioco ibabaw sa altar sa Jerusalem. Gilibutan usab nila ang templo og tag-as nga mga paril ingon sa kaniadto o gikuha nila o gibutangag mga kuta ang lungsod sa Bedzor, usa ka mga lungsod nga kaugalingon sa hari. Sa pagkadungog sa hari niining maong taho, nakugang siya og wala makatingog, nga ingon sa mihigda siya nga gisapot pag-ayo tungod kay ang maong mga butang wala matuman sumala sa iyang gilauman. Nagpabiling siya nga masakiton sa hataas nga panahon sa diha nga ang mga balud sa kawalay paglaom mibanlas kaniya hangtod nga sa katapusan nakaamgo siya nga hapit na siya mamatay. Gitigom niya silang tanan nga gihatagan niya sa titulo mga higala sa hari o giingna niya sila, dili ako makakatulog og naguol ako og nabalaka. Sa sinugdan nangutana ako sa akong kaugalingon, ngano nga kining dagkong mga balud sa kagul-anan mibanlas man kanako, nga unta maluluyon man ako og higustuhan pag-ayo sulod sa akong pagkahari. Apan unya nahinumdum ako sa mga kasaypanan nga akong nahimo didto sa Jerusalem diha sa akong pagkuha sa tanan nga mga butang nga plata, bulawan gikan sa templo og misulay ako sa walay maayong katarungan sa paglaglag sa mga molupyo sa Judea. Nasayod ako nga mao kini ang katarungan ngano nga kining tanan nga makalilisa nga mga butang nahitabo kanako og ako hapit na mamatay sa pagkawalay paglaom dinhi niining yuta nga langyaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Ipadayag ko ang tanan mong katingalahang mga buhat. Maglipay ako magsadya diha kanimo. Awitan kog pagdaigang imong ngalan o labing hataas. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Kaya nga akong mga kaaway napabalik, nagalimbuad ug nalaglag sa imong atubangan. Gibadlong mo ang mga kanasuran o gilaglag mo ang mga dautan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Sa litag nga ilang giladlad, nabitik ang ilang tiil. Kaya ngangol, dili kanunay hikalimtan. Niyang kalauman sa naguol, mahanaw sa kahangturan.
Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka managsuong lalaki ang kamagulangan naminyo ug namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang 7 ka managsuon nakapangasawa sa babae ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ang babae maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babae niining panahona nagminyuay, apan ang mga lalaki ug babae nga angay banhaon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitinaw kayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo, ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong malangit? Gusto dili. Ayaw na mo pagminyuay. Bitaw. Ngano man, kay matod pang Kristo didto sa langit, wa nay magminyuay. Managsuo na lang ta. Muratag mga anghel. Nga di na sadta mamatay. Mao ni ang mga pipila kamatuuran nga gisulti ni Kristo o gitudlo ni nato aron ta makaamgo ba nga kining ato dinhing kinabuhi mausab ni siya, dili na ni mao ang kinabuhi didto sa langit. Muna kinahanglan tang mahibaw unsaon pagpuyo adtong kinabuhia bisag ni apata dinhi. Si San Pablo sa usas iyang mga sulat
Niingon siya, hapit na matapos ang panahon. Kamong namalit, isipa nga dili na kamoy tag-iya sa inyong pinalit. Kamong naay balay, isipang wa na mo'y balay. Kamong mga minyo, isipang dili na mo minyo. Ana siya. Kamong mga pari, isipang dili kamoy tag-iyas kolekta. Ana. Ambot ni apil batog kamong na maligyag slat, isipang wa mo'y halin. Mao na nabisag na anatay halin nga 1,109 ka slots. Ato ning isipon, tapat dahil. 1,109 slots na gud atong halin. Ato lang ning isipon, nakuwang pa. Nya kamo sang nakapalit og slot, isipang wap amo kapalit aron magsigi lang gyud mo og palit. Ana. Ingkawa na may kwarta pa dir, ibaligya ng imong yuta hasta ka na imong balay. Ngano man kay tugtuan na kas langit, wa na nimo kinahanglana. Di ba? Nga ikaw niya pa dir og ipalit na kog slot, kanay imong gikinahanglan. Ngano man kay nagtabang ka para munindot ang simbahanan, munindot ang simbahan ug madasig ang katawhan. Tan-awan ning tawo nga naggunob og simbahan, iyang gipanguha ang mga bulawan, ang mga unsa pa tong mga gamit sa simbahan, nya iyang gipangpatay ang nagtuo sa Ginoo. Kisay nga aning tawhanan gihisgutan sa unang pagbasa, si Hari Antioco, purting bangisa aning haria, mautong naingnan nga si kisayngan antong una niyang katong gipakaog karne ba nga tiguang Ilyasar, patay in town. Ang sunod kadto in town kuan katong mama nga naay 7 kabuk anak gihurot gyud patay. Ana ingon ani siya kabangis, unsa may ending siyang kinabuhi? Oy, nagtikos ko sa suok, nagdepresyon. Unya niabot yung panahon nga nakaamgo siya, kay hapit naman siya mamatay, diha pa siya nagbasol, pagkadako sa akong sayop, nganong gigunob nako ang templo, nganong gipangpatay nako akong katong mga tao nga wa ra bagyo koy igong rason, tungod lang gyud kay dili sila sakop nako, ako silang gipangpatay, nakaamgo in taon siya. Kita ra ba no usahay anha pa ta makaamgo kung hapit na ta mamatay. Kung naman ko daghang kailagod nga inighilog nako, moingon din, Pader, ako no kung mabuhi lang gyud ko, mudunit gyud ko sa simbahan. Ako sa ngunahuna, nganong karon pa man. Ani adtong lagsi ka, sige lang kag agi-agi, porti nimong kwarta, adto sa inuman, adto sa sugalan, siging himo anang imong balay, siging palit og sakyanan. Unya karon nga di na magsilbi ang imong sakyanan, kay nag-wheelchair na ka, di na magsilbi ang imong balay, kay hapit din nakakakita, kay stage 4 na ka, karon pa ka mosaad, nga moingon nga, kung maayo lang ko, ayuhon lang ko sa Ginoo, modonate yog ko. Gapakauaw na lang ka. Di ba? Karon nga lagsik pa mo, donate. Karon nga lagsik pa ka, gubaan na ng imong kural aron makaagi ng imong silingan, magpakpak na sila sa kalipay, kay maunay makapalangit nimo, dili nang pagsigig secured anang imong yuta, kanang imong mga tanom, ana, ay di na maong. Hasta ng imong kinabuhi, mutikos ra ka sa suok. Di ba? Ngano man day? Di mo mga matay? Kamong mga asawa ay namo pasigig kasilos anang inyong bana. Ngano man? Kay kanang inyong bana, igsuo na lang na nimo dito sa langit o balangit ng panuway. Yung sige nagpangabit. Nabitay asawa karon nga nag-text nako, Pader, wa gyoy kabutangan sa akong kaguol. Kaya nga akong bana mibiya namo, tuan na siya sa laing nasod, kay gipetisyonan sa iyang mama. Sukad na kalarga hangtod karon din agid siya namo.
Ang akong mga anak, gibiyaan mi. Porti na ginamong lisura, gibuhat na ko tanan, pagkontak niya, din agyod. Ana, unsaon man ninako pader? Nabot na ko kuno siya ngadto imbahada. Di lang yapon siya matagaag. Tabang. Abot na ko kuno siya ngadtong Sir Tulfo. Di isa kuno mo tabang. Ambot ni ngadto baka siya ni kinsa pa na diyang duulonon. Katapusan niyang giduol Padersiano. Nako ugako ning tubagon wa na ra ba ni banab pastilan. Simba ko oroy. Ingon ko niya ang imong paglaom ayaw ibutang diha sa imong bana, diha sa mga butang sa kalibutan, diha sa kwarta. Ang imong paglaom ibutang diha sa Ginoo. Sa tuy atong tubag sa Salmo karon. Magsadya ako sa imong kaluwasan. Kana magsadya ako sa imong kaluwasan o Ginoo. Ayaw ibutang ang imong kaluwasan diha sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak. Apil na ni. Ayaw ibutang diha ang imong kaluwasan. Kay di jud ka magsadya ana kung ana ka mosalig sa imong asawa, moabot yung panahon na kadang imong asawa mo na mo torture nimo. Kung ang imong pagsalig ug paglaom ana nimo ibutang sa imong bana, moabot yung panahon mawad-an ka sa paglaom. Magdepresyon ka sama ni Antioco, gibutang iyang pagsalig sa iyang mga sundalo, uy nangapildi man, ning retreat man, nangaparot man, sus na depression siya Kamo ibutang inyong pagsalig ang inyong balay kay nindot kuno tanawa inig linog inig pangliki ana sa simento magdepresyon gyud ka. Asa man ibutang ang pagsalig? Diha gyud sa kaluwasan nagikan sa Ginoo. Unsaon man ta pagluwas sa Ginoo? Ingon siya, follow me. Sunda ko ninyo. Muna ingos Kristo, sunda si Abraham, sunda si Jacob, sunda si Isaac. Sakto ba ito? Nasayop si Abraham, si Isaac, o si Jacob. Kamu no, agi mo kabantay, kaya wagin mo maminaw. Sunda si Moises, sunda ang mga santos, sunda si Jesus o si Maria. Nana, nya, saban, anda mong musunod, aning akong gipanghisgutan. Hoy. Nya, unsa may ilang gibuhat? Nagsige sila pangural. Sige sila pakiskis ilang kilay. Sige sila pariban silang buhok. Sige tigom ana mga sinina nga porting daghana, palit ana mga gadgets nga porting ninduta. Sig pamalit ana mga sakyanan nga porting mahala. Dili oy. Ang gibuhat ani mga tawhana siging ampo sa Ginoo, siging alagad sa katawhan hangtod na nga matay sila. Gipamiyaan gud nila ang ilang kaugalingong mga balay, ilang kaugalingong yuta, labi na gid si Abraham, si Isaac ug si Jacob, namiya gid sila aron moalagad ug motuman sa sugo sa Ginoo. Kita sus pabiyaon lag 1 meter bukid kay isbuot. Si Abraham ang gibiyaan niya iyang nasod og mibakta sa porting layo ang nasod. Kita pabiyaon lag 1 meter irog na gamayng coral day patyon tanuon mo buanga mo. Makikinihaay tungod lang anang usa ka dangaw nga yuta nagibalhin ang muhon. Makig-away hangtod mga matay tungod lang anang utang nga 5,000 or 10,000. Siging patong og interes anang mga kwarta nagihuwaman in town sa mga kabus nga hapit wa nay gikaon, hapit wa nay ikapa-eskwela sa ilang mga anak. Butangan pag yung interes ang ilang giutang i-5-6 pag yun. Sama mong klasihas mga tao. Di ba? Makigpatay tungod lang anang mga posisyon din sa kalibutan, pagka-presidente, pagka-senador, congressman, mayor, hangtod pagani barangay tanod makigpatay pa
tungod lang kay mag-ilog anang pagkabarangay tanod. Ang kuyaw magpatay sad may tungod kay mag-ilog kinsay parish priest aning maong simbahan. Di ba? Wa mo ana maghimo, wa mo anang silusay, kanang indigay, wa mo ana. Duko-duko ra ba? Oh, bitanang magpasalamat yun ko aning ganibang kusog kay mutabang. At tanawa ko nini, abot nag 1,109 atong slots nga nahalin. Unya ang ako sang mga bugas nga kanaganing gipanghangyo, ang cash ug ang actual nga bugas ning abot na nang ginahanglan man ta adto og 2,100 ka 5 kilogram. O karon ni abot nag 1,230 ka bags. Salamat. Inyo dyan kong tabangan nga makaselebrate sa akong birthday nga malipayon. Kaya nga akong kalipay, anha magyus pagpanghatag. Nya kung di sa kunyo hatagan, wa sa ko'y ikahatag, kay wa man ko'y income gawas aning dupa-dupa o kanang pamaligyag slot. O, di ba? Maura kita ni akong negosyo nga espirituhanon. Wa dyan ko'y laing negosyo, kanira yun. Nya kutob sa mupalit aning akong produkto, pulos gyud mo masuod sa Ginoo. Wa gyud mo'y kasakit, mawagtang inyong stress. Wa pag nipalit aning akong mga produkto nga niingon ni samot akong stress. Ang ilag yung gisulti, nakuhaan gyud akong stress. Nya nawagtang pag gyud ang ilang problema kay daghang grasya o mga blessings nga niabot nila. Nindot kay ning negosyo ha. Busa pamalit na mo. Naapay 870 kabags na kuwang. Naapasay 58,891 na kuwang. Gahapon, ni-claim na sad ko dito sa Palawan, Imluelier, RD o Cebuana. Sa Palawan, daghan ang na-return. Sa Cebuana, nasa usa. Sa Imluelier, nasa na-return. International nga mga kuan in town gipadala sa pader di na magidinamo makita pader luoy sa kus nagpadala ba sige tawag paluap pader unsa man nakuha na nimo di makuha ang uban ngano man tungod sa kadaghan na sa nagsigig donate daghan na sad nga mga kwarta padala agencies nga mura na ba doubtful na ba di na sila mong release o nang kung mahimo diri na lang ipadaan ning akong mga contact persons aron dali ra na makuha kay ako murag branded na kay kuda. Pero ipadaan nga rin ako mas nindot idritso sa bangko. Pero daghan pa mangyud kayo ang musalig nako. Pero tungod kay di nila ma-explain nganong porting daghanang nang donate, sobra na gud ni 100 million ang atong nadawat. Nanagod ni sa mga dul-duol na tingin 110 million. Da atong kapilin ha mo nang naglisod na karon og explain ang mga tigpadala kay di man sila ka-explain pero grabe gyud ang gugma ninyo labi na sa mga online atong parishioners. So kaning atong contact persons na atong gipamutang dinhi sa atong online makita ninyo karong offertory song og sa ending mao ni sila ang kontaka. Pwede sag mausan ni inyong gamiton nga padadaan kay ako maning mga trusted persons. Si Bernardo Jacobi, Brad Loloy, atong finance head. Si Hinara Laborte, ang atong kanini ang treasurer. O si Remedios Ocaba, nga akong secretary nga nagmonitor sa akong mga schedules. O kani sila, mga trusted. Kay bawo na ni sila nga kung manikas ni sila, impirno ginis lagditso. Oh, mabiyaan gining asawa nga nagliktor-liktor. Na mga buutan ba? Kana lang tigay padadi para daghang na return. Katulo na gud din ako gisuway ingon padir di gud makita tungod tingali kay ni question na sila sa akong kana ganing credibility kay di naman gyud ma-explain. Pero nagpasalamat jud ko ani tungod kay ngano man grabe gyud ang pagbaha sa grasya. Mawa atong stress pero kamo sad mamalit awag tangon sa nas Ginoo ang stress mao na si Antioco na stress ngano man
ang iyang kaugalingon, iyang gitanaw, ang mga butang sa laing tao, iyang kuhaon para sa iyang kaugalingon. Ako ma-stress, kay kaning tanan ninyong gidunit, ako ning gibalik nganhi sa atong simbahan, sa katawhan sa Dios. Na nataroy mga napalit nga mga yuta, napasad tayo mga projects, dako-dako man pero di man ko kapahimo sa ani, ug mahuman na ning atong projects nga mga worth 60 million, di jud ko kapahimo sa ani. Ngano man, ibalhin man ko, ibalhin ko wagi siguro ang sunod nga pari din din amang imbitar na kog misa. Magsige, maglaway na lang kog misa diri, mingaw na lang ko ninyo. Hilak din. Miss kita. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko, anak? Di nanay, pero di rasad ko makuha na, di rasad ko mawili, anak. Kaya ang akong kalipay naa sa pagtuman unsay sugo sa Ginoo nako karon samtang ni apa ko dinhi. Ang sugo sa Ginoo pamaligya gyud slat, pagtukod og mga structures na kapuslanan kaayo sa parokya. Himuan na tanan hangtod ka mubiya diha, either ibalhin ngadto sa laing parokya or ibalhin ngadto sa gamayng lugar diin tabunan ka na sa yuta. Bisag asa ka na mubalhin, siguro ang matuman nimo ang imong misyon. Mo na karon tuman ra gyud ko. Kada adlaw baligya gyud nya mo palit sad sa aran sa nas Ginoo, mawa nang ilang tanang problema. Nako niya, Lord, uway kwarta niya mo palit, siya kana. Huwag tan gina iyang problema, kay mapasbo banas gutom. Nga ikaw pasmos gutom, mabuang tingali na, awa nagay problema ang buang. Or, mapasmos gutom, niya mo sangpit nako, mubiya sa iyang mga sala, mabuang na sa pagtuman sa kong mga pulong, mubaha na sa nang grasya diha niya. No? Naman mo kasabot ani akong ipanabi, so nindog lang ta. Nga igsuon, maghalad kita karon sa ato mga pag-ampo ngadto sa Dios, ato maluluyon og manggihatagong amahan og moingon kita, Ginoo, lamdagi kami. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang atong simbahan maabtikong musangyaw o mupakaylap sa mga pulong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magmaamguhon sa pagpatinaw sa hustisya ug tunhay nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mga manunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug sa tanang mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang tanan nga mipanaw na sa laing kalibutan, makatagamtam na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami.
Ginoo, among manggihatagon og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kahimo, ihalad ko karon o Ginoo, kung naglaong ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini, ihalad ko karon, apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa'yo kang imong ipatikan. Jutay lang kini, ihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa puslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Horacio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nun nga kalipay. Mahitabo lang ning maong kalipay kon ang atong sundon mao ang kinabuhi ni nilang Abraham, Isaac, Jacob ug ni Jesus, Maria ug sa mga santos. Ang langit mo'y atong tumong. Muna, dinhi siyuta, magsige ragid tagtabang sa katilingban. Ang nitabang nato karon sa pagpalit aning atong divine unity, prosperity, and satisfaction through Saint Vincent Ferrer and Mama Mary nga mga slots, ato na nislang iampo. 1,109 slots na ang atong halin. Pakpak na sa tag-usab. 58,891 na lang. Na lang. Ang naibilin. Unya sa ako sa nga birthday, salamat ninyo nga ming tabang nako. Labi na gid sa nagbalik-balik og hatod og mga sinakong bugas. Niabot na og 1,230 ka bags ang atong nadawat karon. 870 bags na lang ang kuwang sa atong target nga ipanghatag. So pakpakyapuntas ng hatag ani. So salamat kaayo. Yan po sa kung makaabot pa ko sa akong birthday. Ug di ko kaabot kaning mga bugasa idayon ninyo hatag ha. Manogo na lang kung daan. Kaya basin niyag moingon niya itong nang hatag, wa man ilahos ni Father. Abi kay namatay man siya. Ilahos ginig hatag. Haron nga dool na lang sa bitaw kayo. 24, pila na lang kaadlaw. Mamatay ko ugma pananglitan. Mahatag pa na ninyo Napam na mo abot pandunit.
Bitaw. Basin pag maapil na ko ani pang pagampo sa kalag sa purgatorio, no? Ang di mo gustong ako, kamulay akong iapil. So, pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa cross, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramentos pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kung kahayag mo'y pagkapalong, magdadaan ka kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.